Maghuna-huna gani tag kaluwasan, ang ato gidayong number one nga ma-imagine nga dili ta mahimutang sa peligro. Ana gina, no? Luwas gud. Si Kristo mao ang gitawag og the only Savior, ang bugtong manluluwas. Og sa iya karong gisulti sa atong ebanghelyo, mura magdili kaluwasan ang iyang gisulti. Di ba? Kung sa ato bang standard ba, murag dili kaluwasan kay iya naman hinoong giingnan ang iyang mga apostoles nga lutuson mo, daog-daogon mo, patyon mo. Niya, ay lang mo reklamo, ay lang sa kabalaka, padayon, kay mao nay inyong kaluwasan. Naminaw ani, usa anis naminaw si Esteban. Og sa dihang niabot na ang pagpanglutos, gidakop na siya, kay matud pa sa unang pagbasa, may man kay siya mo sangyaw, may man kay siya mo lantugi, napildi man niya to mga leader-leader, gihimuan siya og gitawag og false accusation. Di ba common man ni ron sa atong mga politicians, hasta gani dinhi sa atong simbahan, mga leaders, basta masakitan gani sila, kani mga tinawag natog mga gamhanan, himuan dayon ta og isyu. Nya ang ato mga isyu kana gyung makapapriso nato, kana gyung ilang word karon, makapa-impeach ana, mga kuan ba, mga makadaot sa atong kinabuhi, og ang pinaka worst gyud, pwede tang patyon. Sige, lingya imong tupad. Ingna, okay ra nimo patyon ka? Nako no. Patyon ka ba? Kay matod para ba diri ni Kristo, kasukan mo sa tibuok kalibutan tungod kanako. Og tinuod gina, mga igsoon. Nya karon, ngano man nga mao man ni ang pamaagi ni Kristo? Nganong dili man protection against pains, sufferings, and death ang iyang ihatag nato? Kaluwasan man kaha ang iyang gihatod nato. Nganong itugot ra man niya nga prisohon ta, batuon ta hangtod mamatay? Kani gani si Saulo, pagsunod sa niya sa Ginoo, gipriso pud ni, human giputlan sa liog. Si San Pedro nga nisunod sad ni Kristo, gipriso sad, paghuman gilansang sa krus nga gibali ang uod diri sa ubos, ang tiil dito sa babaw. Nganong gitugot man is Ginoo? San Pedro Kalungsod, gibangkaw nga nagsunod man ta sa Ginoo. Si San Lorenzo Ruiz, atong unang santo sa Pilipinas, gi torture og maayo dito sa Japan, gihumol atong septic tank, giunang uo ngadto sa ubos ana hangtod namatay. Nganong gitugot man as Ginoo? May nangaigo unta to sa kilat unta tong nag-torture nila. Katubag mo, nganong gitugot sa Ginoo? Mura mamog nangamatay. Wa sa ko'y klarong tubag, pero ang una gyung tubag, musunod man katang Kristo. Unya, kay ang gihatag ni Kristo natong panig-ingnan, gilutos man siya, gitorture man siya, o gilansang sa krus, o gilubong, namatay, o gilubong. Munya musunod man ka niya. Di ba? Mao gyud pinakaunang rason, follow the leader. Matod pa ni Kristo, why tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo? Why sulugoon nga labaw sa iyang agalon? Ilinga imong tupad. Ina, musunod yun kang Kristo? Musunod ka? Simba man ka, musunod ka. Oh. Ana. Nya di ka mo reklamo og libakon. Di na ka mo reklamo og tamparuson. Di na ka mo reklamo og daog-daogon. Oh, mao na siya unang para nako number one gid na nga rason. Ikaduhang rason, more ni siya sa theological. Mutuo man ta nga naa tay kalag, naa tay kalag. Kining lawas, kung ato ganing protektahan, ato ganing isalbar ang lawas, kasagaran gyud padung sa sala. Kanibang pagsalbar sa atong lawas, padung sa sala. Ni ang sala mo'y makapatay sa kalag. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y atong tubag? Wa mo kay nomdom? Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu or ang akong kalag. Wa mo ingon si Salmo or si Esteban ba, kay mao sa ni gilitok ni Esteban, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Wa mo ingon si Esteban, "Dawata ang akong lawas." Wa sa ta mo ingon, "Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong lawas, espiritu." Ngano man? Kay kining atong kalag mao ni ang dili mamatay. Mao ni ang dili matorture sa mga gitawag nato kalibutanon nga torture. Unsa may makatorture o makapatay sa kalag? Ang sala. Nya kung ato ganing panalipdan ang atong lawas, makasa gid ta. Sa mapananglitan, di ka gustong hikawan sa pagkaon kay di jud ka gustong magutman. Unsa may mahitabo? Imong taguon ang imong pagkaon, di na ka manghatag. Oh, unsa man na kadaw? Oh, daw. Ilingay mong tupad nga di ka daw. Dili ka daw. Manghatag ka, December ra baron. Oh, ana. Ay, daghan kay mga daw eh. Daw magani kay agianan, kanang agianan ba? Daw kayo, daw kay siyang mga tanom, daw kayo ng iyang mga prutas. Ako nagpasalamat ko, ako laning i-mention kay murag di naman kayo normal ang gibuhat aning tawhana. Ang kana bang head diha sa CPDRC, ilang kuan, warden, nagsigi naghatag nato dinhig saging kay doon naman sila mga saging ipananom. O taga CPDRC, salamat sa inyong saging. Pertigyong nindutas mga saging ihatod nato dinhi, tag sa kabulig, tagurha kabulig nga nang liki sa kaguwang niya, natural jud kay nga pagka hinog ba. Ang nakaapan kay di na masad kumuka og saging. Pero pagka nindota gyud, manggihatagon kay ba, kalit lag anhi dinhi, mohapit si sir nya, hatag dayon. Hinoon basin sad og gitawag ni mutual giving kay nakahatag man sad ta dito nila og tabang ang katong mga lingkuranan, the other katong diha pa kos prison ministry, mga 1,000 to ka lingkuranan nga plastic nya nangaguba man to, naka pinaagis atong pagsolicit, nakahatag po ta dito og kuan, another 500 ka lingkuranan niya. Ang katong walo ka tent nila atong nailisan kay nangaguba naman tong ilang luna ato, atong gipang ilisan ang canvas o nailisan na sad. Mutual giving. Yang anong ato man ang gibuhat, dili protection sa lawas kung dili ang pagkamanggihatagon, kining gitawag natog virtues, mao nay makapahimsog sa kalag. Labi na gid ang pagpasaylo. Mao na si Esteban sama sad ni Jesus, di ba si Jesus gitorture iyang lawas nya sa dihang gabitay na siya sa cross, unsa man iyang gisulti? "Amahan ko, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." Si Esteban sa duna sad ni siya statement, wa din hinato mabutang, nga murag ingon ani iyang gisulti pagdayon na gid niyang kamatay kay gisigihan siya bato, niingon siya, "Ginoo," paghuman niya. sulti ba to or before ni sulti siya aning "Sa imong mga kamot dawata ang akong espiritu"? Niingon sad si Esteban nga, "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa akong dugo." Murag inana pagkasulti ba, "Ayaw sila pakasad-a sa akong dugo." Pasabot, gipasaylo niya. Kamong mga asawa, kung ang inyong bana adto na magpuyo sa iyang kabit or kamong mga bana, ang inyong asawa adto na magsigkuyog sa iyang laki, unsay inyong isulti? Pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Ah, nindota. Kana mo eh. The best kayo, no? Nya human ngay Pasko man, ang iyang kabit nianhas inyo, nya nihangyo nimo, "Pwede ani ko matog ana kay magkuan ta, mag Noche Buena, ani ko mo join ninyo sa Noche Buena." Unsa man ikaw asawa, okay ra nimo, dili? Unsay imong isulti? Ah? Basig moingon ka, "Amahan ko, patya na lang ni silang duha." Ayaw. Ingna lang yapon, "Amahan ko." Unsa? "Pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." No, ana. Nya kay sila may nanood dito sa inyong kwarto, di naman kapasudlon sa imong bana, kay sila gid nga to'y magduog sa kwarto. Unsa may imong isulti? "Sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu," kay wa na may kamot mo gaus-gaus nimo tuwa na mas pikas. Bitaw kining pag-antos, kining pagpakamatay, mao gid ni ang kaning gitawag nato bag liso nga mo pasabwag sa atong pagtuo. Og tungod ni ana, daghan kayong kaayuhan ang nahitabo sa kalibutan: conversions of sinners, transformation of hearts. Mao nang di kita mo surrender. Usas mga kaayuhan nato dinhi para sa mga tao nga naghuna-huna gyud sa espiritu, kani yung ato mga slots. Kaning namalit og slots, dili man na para sa ilang lawas ang ilang gipalit. Akong tan-aw ba? Kay kung para pa na sa ilang lawas, wa man tay gihatag in return. Kung dili para gyud kalag, ang kalipay sa kalag. Ang ato rong pinaka-immediate nga slot, ang litson slot, tag 5,000 para na ni ugma. Nya karon daing adlaw mo katapusan nato sa registration. Ugma mao na ang atong Christmas party. Nya namaligya tag 30 ka slots sa litson slot, tag pila to, tag 5,000. Nya as of yesterday nakadawat na tag 14 ka slots. Ah, pakpak. So, 16 ka slots na lang ang kuwang. Basin pag mahurot na ni karon. Kamo wa pa kapalit, ang premyo ra ba ani kay mawa ang inyong cholesterol o mga uric acid, no? Basta mo palit mo usa ka slot, mawa. Ngano man mo transfer ngadto sa inyong kalag. Eh, ay, malipay mo. Mao nang dili na ka mobati nga naa pa kay sakit kay lipay kay ka kay ang mga tao dinhi nga mga mandated organizations, atong barangay officials, chapel leaders o kauban nila, malipay man ugmang adlaw tungod anang imong gipalit nga slot. Oh. Kani mga pipila lang ni ka mga examples ba nga kanang pag-practice og virtues, generosity, charity, forgiveness, humility, mao ginay pagkaon sa atong kalag. Nya kung malipay ng atong kalag, bisan pagbatuon ta, bisan pagbitayon ta, bisan pagtorturon ta, basta malipayon ang atong kalag, way sala, di ra gid na mo matter nato ang kanang mga physical tortures. Mao nang ingon si Kristo, "Ayaw mo kabalaka kay ang Espiritu Santo mo'y muhatag ninyo sa tukmang gahom o grasya." Mao ginay atong timan-an.